Nabalik na sa iyang pamilya katong 9 anyos nga bata nga nagbisikleta lang sud sa pipila ka adlaw gikan sa Southern Cebu ug nakit-an sa lungsod sa Konsolasyon. Ani ang update sa report ni Nico Sereno. Kagahapong adlaw nahatod na sa social worker ang 9 anyos nga si Jaime Sumampong. Gitugyan siya sa iyang apuhan nga anaa magpuyo sa barangay Butong, lungsod sa Ronda. Nahuwasan og daw na ibtan sa tunok si ginang Susana Sumampong nga nabalik na si Jaime. Ang bata nga sakay lang sa bisikleta nakit-an sa usa ka traffic enforcer nga si Melvin Dumagit niadtong Lunes sa gabii sa Konsolasyon. Gipakaon niya kini og temporaryo nga gisagop. Sa sunod adlaw, gitugyan niya sa kapulisan ug sa social worker. Mato di Dumagit na subo siya human masayod nga naglisod sa BUDI ang pamilya. Nagpasalamat po ko nga kanang nahatod na ang bata. Nagpasalamat po ang diyang lula intaw niya na atol dito sila nga wala dito sila bugas. Sa pakighinabi namo sa telepono, giasoy sa apuhan sa miaging simana na ngadto sila sa lungsod aron muhatod og lubong sa namatay nga paryente ug dito nahanaw ang bata. Napalaka yung ko sir. Oo. Kanang matulog ko siguro matay ko asa man tao si Jaime oy. Matang anak sige ko gaging magahilak ko. Nagpasalamat siya sa mga miabag nga mahatod kini kanila. Sa mo reaksyon nga naabot siya Konsolasyon. Sus napalaka ko iko ano unsa na iabot nimo dito oy kalayo ako. So sana na po kaya sir. Lalo po na ako dito sa DS ko. Hindi yung lipayan ako gihatod. Uban ni Philip Patricio, Nico Sereno, Balitang Bisdak.